Kitang tanan ningon, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Mga kaigsunan ko ni Kristo aron maandam kita sa pagsaulog diri ngatong santos na misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. O Diyos nga magahom, among mabubuhat ug mag-aagap, himo nga magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing, ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudloan ako sa Ginoong Dios, sa angay kong isulti. Aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw, sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, ni adtong buot muhampak kanako. Ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis. Ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako? Magdungan kita sa pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway? Paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios, kinsay mo ingon, nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan, sama sa bisti, ug kutkuton sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo ang atong tubag. Maggalakaw ako sa atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Palihog atong usbon, maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Gihigugma ko ang Ginoo, tungod kay namati siya sa akong pangaliya. Tungod kay gipaabong niya ang iyang dalunggan kanako, sa adlaw nga ako nagsangpit. Magalakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Ang mga bugkos sa kamatayon, nagalibot kanako. Ang mga litag sa kahiladman, nagagunit kanako. Nahulog ako sa kaguol o kasakit, ug misangpit ako sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, luwasa ang akong kinabuhi. Maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Mahigugmaon ang Ginoo og matarong. Oo, ang atong Dios maluluyon. Ang Ginoo nagabantay sa mga gagmay, napukan ako ug iya ako nga gitubos. Maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Kay giluwas niya ang akong kalag sa kamatayon, ang akong mga mata sa mga luha, ang akong mga tiil giluwas sa paghisukkamod. Maglakaw ako atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang sa katawo guingon nga siya may pagtuo, apan wala siya'y mga maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may mga kaigsunan
nga nagkinahanglan og bisti o walay igong pagkaon, magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios, pagsinina kamo og kaog maayo, kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Ingon niyo ang pagtuo, patay kini, kung dili ubanan sa buhat. Apan dunay mo ingon, ikaw maoy may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat, ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinagi sa akong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus ug ang iyang matinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang matinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iya matinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudeyo, ingon man sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, apan sa ikatulog ka adlaw, mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang matinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod diini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang matinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang matinun-an ug miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi, alang kanako, ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan.
Can we greet each other good morning? Ina inyong tapat, good morning. Kung mangutana ko ninyo karon sa kadugay nga kuyog nimo sa imong bana or asawa o sa imong uyab, nakaila nabadyod ka niya. One of the greatest experiences in any relationships is the experience that you are being understood. Nga diha sa relasyon nato, adindot nga ang pagbinayluay sa pagsabot sa isig usa mo patigbabaw diha sa relasyon. Nga ang tao nga imong hinigugma nakasabot nimo og nakasabot sa dalagan sa imong huna-huna og kasing-kasing. Kanang mukihap ra gani ka, nakasabot na siya kung unsay imong ganahan. Or kanang mupabundak na gani kag tingog pinatawag sa cellphone, nakasabot na siya nga papaulion kaniya. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, karong Domingguha, gisukod o gisuta gayud sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinun-an kung nakaila ba gayud sila kaniya. Mao nga nadungog nato karon sa atong ebanghelyo nga nangutana siya, para kaninyo si kinsa man ako. That is a very personal question addressed to his apostles. Nadungog niya, nanangutana siya, para sa uban si kinsa man ko. Ngayon sila, nadungog namong ay ikaw, giingnan nga si Juan magbubunyag, si Elias o usa sa mga propeta. Pero directly and personally, iyang giingnan ang iyang mga apostoles. O kamo, dugay naman tan kuyog-kuyog, dugay naman mo nga nakaila kanako, si kinsa man ko para ninyo. Kining pangutana ni Jesus para sa iyang mga tinun-an, magpahinumdum kanato sa kabililhon sa sakto nga pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sakto nga pag-ila sa Dios makatabang kanato sa pagsabot sa atong kinabuhi ug misyon diha sa simbahan ug niining Kristohanong katilingban. Samtang ang sayop nga pag-ila sa Dios kasagaran maoy hinungdan sa sayop nga pagsabot sa kinabuhi nga Kristohanon. Example niini, usahay ang Dios atong pagpanabot kaniya murag ATM. Kung naatay problema sa kwarta, usa pata mosimba. Usahay ang atong pagpanabot sa Ginoo nga mangdaot, mangmamarang, kay kung naatay kontra, mudagkot dayon tagkandila, dayon ato dayong i-curse, ato dayong iampo ang kadautan sa atong mga kontra. Usahay ang atong panglantaw sa Ginoo usa ka sugarol, kay kung mupatag gani og swertris, ang papel ipailalom dayon diha sa mga imahe sa Santo Niño. When we have a wrong understanding and knowing of our God, dili ta makaila kung unsa ang rason o masukod nato kung unsa ang iyang rason nganong nagpakatawo siya diining kalibutana. Oftentimes, ang sayop nga pagpanabot nato og pagkaila sa atong Ginoo, makabuhat usab kita og sayop diha sa pagpuyo nato niining Kristohanong katilingban. Sa pangutana ni Jesus nga kinsa man siya, ang tubag ni Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ikaw mao ang manluluwas. Sakto ang tubag ni Pedro apan ang iyang pagsabot mahitungod sa Mesiyas
lahi kay sa pagsabot sa atong Ginoong Yesu Kristo. Kay nga naman gibablong sa atong Ginoong Yesu Kristo ang si Pedro, tungod kay ang iyang pagpanabot sa Mesiyas, mauman ang Mesiyas nga usa ka political leader. Kung mahinumduman ninyo, during the time of Christ, they are under the Roman Empire, and people are praying nga moabot ang usa ka hari, usa ka manluluwas, aron sila mahatagan og kagawasan under the Roman Empire. Mo bitaw nga sa nagsunod-sunod sa atong Ginoong Hesukristo, ang ilang panglantaw sa atong Ginoong Hesukristo gamhanan, ug nagtuo sila nga mogamit og kusog ug gahom ang atong Ginoong Hesukristo aron makigbatok sa mga Romanhon. That is why when Jesus said nga ang anak sa tawo magantos ug mamatay diha sa krus, ginay-hinay siya og bira ni Pedro. Tungod kay mismo si Pedro wala man nakasabot o wala nakaila sa tinuod nga misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay unsa man di ay ang misyon sa atong Ginoong Hesukristo, niani siya not as a political leader, not using power, but using love, gugma. Ang gipasabot nga Mesiyas ni Kristo mao ang Mesiyas nga muhalad sa iyang kinabuhi diha sa krus aron pagluwas sa tanan diha sa kaulipnan sa sala. That is the understanding of Jesus. Munang sukwahi sila ang panglantaw ni Pedro, political leader, si Jesus. Si Jesus ang iyang panglantaw, ang iyang misyon, nga iyang ihatag ang iyang kaugalingon kanato aron kita matagan og kinabuhing dayon. It is not violence, rather it is dying on the cross with so much love. Mo na nga naay panultihon nga nag-ingon, you need power only when you want to do something harmful. Otherwise, love is enough to get everything done. Mao nga kung masudlan nato, kung makailata sa atong Ginoo, ang atong Ginoo does not bring destruction niining kalibutana using power to destroy people. That is not the concept of God. That is why bringing that to our Christian community, we are against death penalty because we believe that is not the mindset of Jesus. That is not the heart of Jesus. Kung nakaila lamang kita sa atong Ginoo, what He brings to us is restoration. Yes, makasasala ta, pero kung gamito nato ang konsepto nga tawhanon, kung kada sala patyon ta, kinsa may magpabilin ni ining kalibutana. But what Jesus brings is restoration, redemption. Nga kitang tanan nga naa dinhi karon maskin tuod makasasala, pero gihatagan niya og tsansa nga magbag-o, mag-usab sa kinabuhi. And we know nga niining Christian community, dili nato mabulag ang balaod sa Dios o balaod sa tawo.
Tungod kay kitang tanan nagtuo man sa Ginoo, unless wala ka nagtuo sa Ginoo. That you believe that there is higher law, the divine law, ang balaod sa Dios nga ang tawhanon nga balaod nagsalamin sa Dios nun nga balaod. That is why as a church motingog kita, musulti kita, we do our prophetic role, that we are against laws that are against divine law. Kung nakasabot lamang kita, kung nakaila lamang kita sa atong Ginoo. Naay panultihon nga nag-ingon, we cannot love what we do not know. Dili nato masabtan ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang giingon kung dili kita andam nga mudawat sa iyang cross. Tungod kay the greatest symbol of love is not the heart. The greatest symbol of love is actually the cross. Nga diin diha sa cross makahinumdum kita nga naay Ginoo nga nagpakatawo, nga naay Ginoo nga mihatag sa iyang kaugalingon diha sa kamatayon sa cross aron kita nga mga makasasala mahatagan og kinabuhing dayon. Sa ingon ang kamatayon ni Kristo sa cross dili lamang kasinatian sa kaluwasan kundi mao kini mismo ang iyang pagtudlo kanato unsaon nato pagsabot ang Dios nun nga gugma. How do we understand the love of God? And when Jesus said, there is no greater love than to lay down one's life to his friends. Ang kanunay nga paghatag sa kaugalingon aron ang uban makabaton o kinabuhi. It is always for others, not for us. That is the kind of love nga ang atong Ginoong Hesukristo buot nga makasabot kita, buot nga mapuy-an kanato. That is why mingon siya, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. And when we think about love, it is always God's love. Mao nga kung maglibog kita, kung unsaon nato pagigugma, mubalik kita sa pagigugma sa Ginoo. Atong hidumduman ang cross. If you want to follow me, deny yourself, take up your cross, come and follow me. When we love, and our love is based on the love of God, we will never go wrong. Tungod kay ang gugma, Diyos man. God is love. And when we love, we are always for God. Mga makaila lamang kita niya, ang pangutana, sikin sa man ako para ninyo. Makaila lamang kita niya, kung naa kitay pagigugma diha kaniya. Dagko nato kini nga pangutana usab ang gipangutana sa atong Ginoong Hesukristo sa atong pagpamalandong sa pagpamauli nato karon. Sama sa iyang pagpangutana sa mga apostoles, nangutana siya, para kaninyo, sikin sa man ako. Let us ask this question personally. Kung si Kristo mangutana ninyo karon, sikin sa man ako para nimo. Amen.
Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahom sa tanan. Ngitog sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dilig binuhat usa kaniya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nganto siya namatay ug gilubong, sa ikatulo nga adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga maibayaon aron paghukom sa mabuhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong manghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sada. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Ang Ginoo matinabangon ug makiangayon, Dios nga puno sa kaluoy, manalipod ug muluwas sa iyang katawhan. Ipadangat nato karon ang atong mapagampo ngadto kaniya ug mingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa, nga iyang bantayan ang simbahan uban sa pagtuo ni San Pedro, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa mga katungdanan publiko, nga ilang tahuron ang katungod sa kinabuhi sa mga gisabak, sa mga walay kapaingnan ug sa mga tigulang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip nga mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa katungdanan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga kalag nga mihalina, nga makita na nila ang manunubos nga nagantos alang kanila ug alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Diyos, sa pasaylo ug kaluoy, pinagi sa mga panungdan sa mong manunubos, pamatiya nga mong mapagampo sa imong simbahan, nga uban ni San Pedro, mipadayag sa mong pagtuo diha ni Kristo imong anak, nga bulig hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Isugikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayag pangmaya sa ngalan, alang sa pagkasalanan ng tibok ngayong santos ng simbahan. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo, magagakunta sa mong mga huna-una ug mga buhat, ang imong espiritu magtultulunta kanamo diha sa dalan nga na kanimo, kini imong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan, ang matarong gayod nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios, apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pakigigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli ni kanamo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining magasa, aron nahimo kini alang kanamo nga lawas bugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag diini ngadto siya matimun-an mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto siya matinun-an ug mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini maong kali sa kong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ugalang sa tanang mga tawo aron na masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagduo. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan dilingpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, nilito among obispo o sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang mga maigsuon nga nangamatay, malauman mabanaw sila o ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming ngaangiyan nga makaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria minahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo magahong nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gabito ng pagampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoong mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag inig suunay. Peace be with you. Kini mao atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang langitnong bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you
Mag-ampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia ang imong gihatag kanamo, magagakunta sa mga huna-huna ug mga buhat, ang imong espiritu magtultol unta kanamo diya sa dalan nga na kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod alang sa orasyo imperata. Pagampo alang sa pagatiman sa kalibutan. Labing makagahom nga Dios, ana ikaw sa tibuok kalibutan, o ganausab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo ang imong kalumo sa tanan nga may kinabuhi. Ibubo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma, aron among panalipdan ang kinabuhi o katahom sa imong kabuhatan. Puna kami sa kalinaw, aron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usag-usa. O Dios sa mga kabos, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga bililhon sa imong pananaw. Hatagig kaayuhan ang among kinabuhi, aron among panalipdan ang kalibutan ug dili among amungan. Aron ang matahom lamang ang among itisok, dili ang kahugawan ug kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tawo nga nagpahimulos sa mga kabos ug ang mga bahandi sa kalibutan aron pagtagbaw sa ilang kahakog. Tudloi kami sa pag-ila sa kabililhon sa matag binuhat aron mapuno kami sa katingala ug pagpamalandong. Aron makakita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa among pagpanaw nganha sa imong walay katapusang kahayag. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami, diha sa among papakigbisog alang sa hustisya, gugma og kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog, manglingkod alang sa pahibalo. Ang mga suna nga in charge karong sunod Domingo, September 19, 2021, Anticipated Mass Zone 9 and WAF, 6 a.m. Mass Zone 10 and BCCR, 8 a.m. Mass Zone 11 and Apostleship of Prayer, 5 p.m. Mass Zone 12 and KC, 7 p.m. Mass, Zone 13 and CFC Global. Lector, Group D. Church donations for the period of September 5 to 11, 2021. Anonymous, 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Cyril Malabunga, 1,000 pesos. Anonymous, 500. Gornes Family, 500. Anonymous, 300. Anonymous, 100. Aselfa Galera, 100. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaag kaninyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad natong santos nga misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ. My family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other.
Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.